Hinahinay lang siya. Hinahinay lang ni Kajin mga kat. Kaya na. Dara, habi na matagak. Iyahang ka na be. Tingnan na be. Bowling dahil para pang bowling. Pag hinahinay, bigay mo luksoy na. Malayat niya na niya. Lala, pinaya. Lah. Enggak. Anay kakak ka naman. Sabi? Nakanoy kakak mga. Naman to tilas dabe. Katong kuan, katong ikuha ba tilas tagko kaya. Di ko ganana sa tilas. Ah? Ah? Masaag ka da? Masaag ka ba? Nangita siya kuan. Unsa na yung pakita be? Ah? Nakakita ko kaka. Nasa tumoy. Nay kakak daw. Nasa tumoy. Oh, nabtan nay kakak da. Ay. Ay, di makuha kay nas tumoy. Ah? Dako da. Look! Napay usok ko kaka. Gamay tutoy. Ngumay totoy? Balita sa dako na kayo pero baka bawal na nakasukan sa kakam. Dada. Ang kanos kakak kuan. Ang mga murag mga gagmay nga mga butterfly. Ay. Oh, kana isabod na silang lawa ba? Ang sabod lang lawa, mo nilang kanon. Maghimo man sila kuan. Kanang mura og dili kanang mura og kanang kuan sa pukot ba. Kanang net ba net. Ilahang lawa ba, ilahang kuan. Magkuan lag wave ba, spider wave. Ngita siya kakak mga kat. Unsa man mong kakak? Be, malusno na da be. Hungry tummy. Hungry tummy. Hungry tummy. Hotdog may yung hungry tummy may hotdog may tume. Hotdog. Gusto ko yung katong hotdog eh. Ano? Do you like my hotdog matume? You like you hotdog matume? Matume. Mas gamay kayo sa balay. Oo. Naunggoy da be? Ah, wa di ay naunggoy na sara ba? Wa. Naunggoy ato batuhon. Rata. Naunggoy da. Ulo. Hala. Nakagyud. Ano? Nausa ato na batuhon para tagak. Batuhon ato ba? May ato matagak siya din ato pa akon. Unsay color sa unsay color? Uwi unggoy. Unsay color sa unggoy? Unsay color sa unggoy? Brown. Brown. Dede black. You like yung hotdog na tume? Joke man yung mga kek. Dog na mga kat. You like hotdog matume? Matume? On sabi? You like my hotdog matume? Matume meme? Matume meme? Matume meme?
Mayam na yung dagsayaw sa ini kadyan mga kayat. Bansay mo gano'n siyang dagsayaw. Kamawasan siyang kanta yung masayaw. Nindot yung mga biwaling sa amo mga kayat. Bukid na ni. Oh, Bukid ni. nay bukid. Amo. Nay mountain be, mountain. Oh. Nay tinbe das mountain. Nay tinbe ba? Hindi. Bitin. Boy! Wala man ano ka? Mukat-kat na das bukid sa mountain. Nya, nay tinbe. Makasugat ta dihag tinbe. Tinbe ka bukbitin. Kaya may kupiang. So, puro ganagwan, kilasan. Klaro mo. Murag ipilasan ka dyan agad. Bong saya mga kagayaan. Mga Yeah. ako lang ko ingnan mo. Yeah, sa ingon mo. Like my hotdog mga tumi. Wala lang ko nakita. You like my hotdog mga tumi. Mga tumi. Be, unsa na imong gidabe? Dahon? Para unsa man mo? Magalbularyo na ka? Magalbularyo ka? Ha? Hanggang sa ka? Buwan ka pa kayo ko. Ha? Albularyong buta. Ako'y may amigong albularyo. Albularyo. Boy. Yeah. Oo. Si Hilo. Oh. Mga kakiat. Karon. Oh. Ay, mga kakiat. Nakiat yun. Oh, mga awain na. Nakaingon nyo. You like my hotdog matome? You like my hotdog matome? Thank you, subscriber mga kaka. Subscribe mo na. Basta di subscribe mo. Simon. Puta. Ate Clan. Daw